Underestimate kang Lea. Well, matuora nga akong gisulti. Gihagit ta karamil. Pagsusi sa atong university, pangayua ang tinuod niyang address. Maora na! Igo na sa pagdaot mo kang Lea! Bugong karamil! Naingat ka na kung taga-bukid! Bugong ka! Asa ko na to si Ramil, Mami? Wasa ko kahibaw iha. Kay wala po mo sulti si Ising o si Minggoy. Wa siya mananghid? Ingon ala siya kaway batasan, di lang siya mananghid. Ha? Mao na iyang nakuha sa batasan na itong babae niyang gikabuangan? Kahibaw ka iha? Gusto na hinuog ko makita na bayana na intriga jud ko niya. Makita lagi hapon nato siya, Mami. O kung atong mamatud-an, nga tinuod ang gisulti ni Pauline, nga nangilad lang ng babayhana, ha? Naungon ko gid siya sa pagsudya sa iyang pagkamangingilad. Hello? Mercados Residence? Si Tito Carmi, si Pauline yung nanawag. Ay, Miss Pauline. Si Ma'am Carmen? Murag... Kisa na ising? Si Miss Pauline, ma'am, ikaw ang tuyo. Thank you. Hello, Iha! Tita Carmi. Pauline? What's wrong? Nalagitan sa bahay si Ramil. Mauban? Namisita siya ni mo? Mayon tag namisita siya. Pero, di anhi siya din he. Di anhi lang ko gipasakitan o gibaharan pa ko niya. Oh my... Gibuhat na ni Ramil ni mo, Iha? Yes, tita. Gisayon na nang lagi kayo na si Ramil nako. Nakaminos na gina siyang maayo nako. Nayabag na gina siyang maayo sa iyang gugman niya tumangingilad nga Leia. Iha, listen ha. Karon hinig abot ni Ramil, pasagdi lang. Makiksulti ko niya. Kasab-an ko siya niyang gibuhat nimo. Natakda na gina si Ramil sa iyang way breeding nga uyab. Iha, please. Hatagi lang kog igong panahon, ha? Karon kun mahuman na gina akong problema sa KTV. Isunod ko dayon ang akong problema na ng pagpakabuang ni Ramil na ng babayhana. Tita, mas nindot yun unta kun si Ramil ang makadiscovery sa tinuod. Iha, asa raman unya na. Pasagdi lang, Iha. Matribok ka na magyapon ang baho niya ng babayhana ba? Basta ikaw, relax. Breathe. Relax. Keep your cool, Iha. Ayaw, intawag gamitan imong kasing-kasing. Ha? Basta, Iha, Pauline, maoy ibutang si mo huna-huna. Nga labaw kapag shit niya ng babayhana. Sige, Iha. Okay, sige, bye. Mami, pasaway gud kayo imong apo. Kaya nga naman si Ramil iha. Gihasi si Pauline sa ila. Gibaharan tuod lang kay milawan siya sa babaeng mangingilad. Kumpirmado na yun ay. Nga nangilad ng bayhana. Ako mismo, Mami, wa pa makamatuod, pero Mami, may tuo ko ni Pauline. Imposible kung magtubo-tubo lang si Pauline sa pagsulti nako. Okay, Carmi. Atong sa taon. Kung may plano si Ramil, nga iyan tukion, pues, kita amang itagpaagi. Mami, kung atong mamatud-an,
nga tinuod ang gisulti ni Pauline. Unsa may atong buhaton? Pues, ado na nakita'y rason. Sa pagbabag sa mga plano ni Ramel, kay bisan ako. Dili ko gusto nga mahug sa so sa babaeng manginginan. Oh, basig si Ramel na karon ang niabot. Iyahan na siguro ng kotse. Atingan ko siya sa gawas money. Hi, Mommy. Mommy, what's wrong? Imo gid ang gitawagan si Charm. Yes, ma'am. Unsa man di ay? Magdugang-dugang ka lang gid sa kagubot, Pauline. Mas may na makasabaan si Ramil ni Tita Carmi. Mo na'y angay sa mga taong way kartiyo. Unsa may akong sa? Nganong gisagpa ko nimo? Wa ka masayan! Kung sa imo sa! Wa ko kahinumdum nga nakasa ako. Nganong nang hasi ka man sa ilang Pauline, ha? Wa ka mauwaw ni tita ni Patricia, ha? Igo ko lang gihatagan og leksyon si Pauline. Gipasakitan mo siya, Ramil! Nang imo masagitok mo! Kuwang pa to sa iyang kahilabdanon, Mami. Ha? Nga naman, Ramil! Nga naman isuok ka man sila, Pauline! Naukay ko ni Tricia sa imong gibuhat, Ramil! Concerned na si Pauline nimo! Wa ko magkinahanglan sa iyang concern, Mami. Carmi! Mami, ayaw lang pagpahilabot. Hi, Mami la. Carmi, ayaw iagi sa init. Sao ang imuhang kasuko. Sige, Ramil, iho. Sud na sa imong kwarto. Thanks, Mami la. Excuse me. Mami, huwag ka nang unta manghilabot. Dili kinahanglan ang pisikal nga pagpasakit sa imuhang pagdisiplina. Dako na siya. Mami, iya tagpamaagi kung unsaon nato pagdisiplina ang atong mga anak. Pasagdi ko sa akong pagdisiplina ni Ramil. Aw, di ay ba? Sorry. Gikuhaan na di ko nimo og katungod sa akong pagkainahan og pagkaapuhan ni Ramel. Mami, huwag may pag-gisulti ngayon, anak. Okay, Carmi. Ayaw lang kaguol. Kay naghuwat na lang ko sa second notice sa petition sa imong igsuon. Kung sobra na ako sa imong kinabuhi karon. Sige, muadto na lang ko sa Amerika. Ug dito na ko mupuyo sa imong igsuon. Mami, please. Ayaw na po iya akong problema. Dili makinalang mo sampot tag-ingon ini ba? Dili ka lang mo sampot sa imong pagpangluod. Okay, wa ko man luod. Okay ra ko. Mami, I'm so sorry. Sorry kay Iha. Kay wa ko mosulti nimo nga doon na ako'y plano nga molarga jud kog Amerika. Apan doon na naman ako'y gipatukod nga bahay. Pamarin na lang mo ngadto. Ug kamo na bahala sa pagpatiwas ha. Yes, Mami. Basta dili lang ka mahiubos na ako, ha? Okay, Iha. Musuod na ta. Adtungan nato sa kwarto si Ramel o amami siya ha. Aron mawala inyong pagpanluod. Okay. Mami. Unsa tong gisulti ni Emily, ma'am? Nagiskot man ko na mo dito sa butik nga manglarga ko na taog Chicago. Manglarga ta sa Chicago, Pauline, kay papaso na ta sa imong amahan. Kanusa pa man ta mo larga, kanang mo expire na ni atong visa? Nganong mahadlok man ka, ma'am? Nga multiple entry man na atong visa. Gimingaw na tong imong amahan nato, Pauline. Manglarga na lang ta. Inighuman ni ining semestera.
wa pa ko'y planong mugawas sa Pilipinas, Mami. Because of Ramil, right? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan.